ug andam ako nga magpakamatay alang sa akong mga karnero. Maayong gabi kanatong tanan. Kining maong opening sa ato ang ebanghelyo karon, nag-synthesize sa kinatibuk-ang mensahe nga buot ni Jesus nga atong masabtan nianing atuang pagsaulog sa Domingo sa maayong magbalantay. Iyahang gilatid ang mga butang nga mamahimong characters or elemento sa usa ka maayong magbalantay. On the other hand, iyahapong gilatid unsa pod ang mamahimong kinaiya sa dili maayong magbalantay o sa binayran lamang. Tulo kadagkong elemento ang buot ni Jesus nga ato ang pamalandungan nianing atong ebanghelyo. Una, isip maayong magbalantay, andam niyang itahan ang iyang kaugalingon bisan sa kamatayon alang sa mga tao nga iyang gibantayan. That means, kung maayo kang magbalantay, willing ka nga isakripisyo ang tanan. Dili lang bahandi, dili lang imuhang talento, kundili hasta ang imong kinabuhi. Mauna ang diwa sa maayong magbalantay. Dili mahadlok bisan sa kamatayon, kay mauman ka na ang timaan sa iyahang pagkatinuurayng magbalantay. Of course, mangutana ta, andam mayu ka ha ang magbalantay, magpakamatay para lang sa usa ka hayop. Well, sabto nato ang konteksto sa Israel ni atong panahon ni Jesus. Ang mga magbalantay sa karnero, painstakingly ilahang gihimuan og turil or gikuralan nila ang panon. Unya na ay agianan ag dito magbantay ang magbalantay. Unya iyahang paningkamutan nga dili mawala sa iyahang mata ang tanan. Ug naa gani mga tao nga moatem pagsakmit, andam siyang makig-away. Kung naay lobo or wolves nga moanha para dugmoon o di kaya'y patyon ang mga karnero, andam ang magbalantay nga makig-away sa mga lubo. So willing mo sakripisyo, andam itugyan ang kaugalingon tungod ug alang sa iyahang panon. On the other hand, matod pa ni Jesus, ang dili maayong magbalantay kung makakita sa lubo, mudagan. Mahadlok. Nganuman, matod pa ni Jesus, kay dili man siya maayong magbalantay ug dili siya tag-iya sa mga karnero. So he don't care nga mamatay ang iyahang mga panon o madamage ang iyahang mga panon. Pasagda niya because he is only after the money. Mauna ito apong kasilatian usahay sa mga politikanhong lideres sa ato ang nasod. Niadto ng kampanya pa, maayo kay mo ingon nga, andam na akong isakripisyo ang tanan. Buhaton ko ni para panalitdan ang katawhan. Pag eleksyon na, ning daog na, nga no makigubat man ko, wa man ko'y kaya makigira. A typical expression of someone who never really was concerned of the well-being of his flock. Ang ikaduhang karakteristik sa maayong magbalantay nga gisulti ni Jesus, nakaila ako sa akong mga karnero o sila nakaila kanako. Nga naman nga nakaila siya tungod kay iyahamang bantayan nga walay mahisalaag. Dili man siya mutugot nga naay mabulag. Dili man niya ialaw nga naay mawala. Kay pinangga niya ang panon. Gihigugma niya ang iyahang mga karnero. That's exactly the second characteristic of a good shepherd. Pero ang binayran nga piniyalan,
Pasagda niya nga kaunon og patyo ng iyahang mga karnero, ug pasagda niya nga magkatibulaag ang iyang panon. Unsa may manifestation ni ani sa ato ang leadership sa pagkakaron, usahay sa simbahan nga liderato, kana mga pari, mga leaders sa simbahan nga way pakialam bisan pagigutom ang mga tao, walay himuon. Sa politikanhong kahimtang, mao ni sila yung mga politiko nga magsigig ingon, pamatyon mo na ako, patya na sila, mga adik na, patya na. They don't care about their flock. And the worst, pasagda nila nga pamatyon, pasagda nila nga magkatibulaag. And that is what is happening now in our land. It is either you are against us or you are with us. Mabitaw hadlok mo sulti, critical ka sa gobyerno ron, kay iredtag dayong ka. Either dilawan ka or DDS ka. Either pulahan ka or blue ka. Either leftist ka or rightist ka. Typical expression of compartmentalizing the people, of dividing the people nga unta iyaha o ilahang responsibilidad, isip magbalantay kung maayo pa lamang sila nga hiusahon ang katawhan instead nga pagabahin-bahinon ang katawhan. Dili ni himo-himo nga interpretasyon, ha? Kay this is exactly what the text is telling us. Mabitaw na nga ang third element sa maayong magbalantay, naa siya vision, nasayod siya, nga naay mga karnero nga wala pa nahisakop sa ako ang turil. Sila usab, paningkamutan ako nga mamahimong sakop sa akong pundok. Aron usa na lamang sila kapanon, usa na lamang ka magbalantay. Pagkanindot unta kung ingon ana pa ang ato ang mga leader politikanhon. Dili tagaan og ayuda kay wala mo boto nila. Dili kay pasagdan ang barangay kay napilde siya didto. Dili kay ipapriso, pangitaan, buhat-buhatan o cram up charges kay kalaban. Instead of unifying, bringing them to the fold. Apan lagi dili man maayong magbalantay, mauni ang gidangatan. Gi-point out ko ni mga igsoon isip textual reflections sa ato ang Ebanghelyo. Kay a year over from now, pinili ay na pod. Mupili na pod tag mga leaders. The decision therefore rests in our hands kung mupili ba tag maayong magbalantay o daotang magbalantay. Kung ibaligya, maghihapon nato ang ato ang dignidad sa 20 pesos, 50 pesos o sa kagatos. And then we have to pay the consequence. Nga makabatuntag mga leaders, nga walay pakialam, bisag na nga matay nas kagutom ang katawhan. Nga makabatuntag mga leaders, nga walay kasing-kasing, nga mubati sa panginahanglan sa mas naglisod. However, the decision again is ours to take. Mawala niya ito ang misa, mawala ito ang ipangaliya, nga giyahan unta kita, nga landagan unta kita, aron sa ato ang paglantaw sa kaugmaon, mahiusa ang atong katilingban. Aron sa pagpili nato og mga lideres, tan-aw nato sila nga tinuurayng maghiusa sa katawhan, inay magtibulaag niini. Mao na ito ang ipangaliya. Mao na ito ang ihangyo sa Dios. Palihog manindugan tanan. Ato karong ipadangat, ato ang bag-uhon ang atong pagtuo, kitang tanan mo ingon, nagatuo ako sa Diyos ang Amahan, mahabang sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kay sa Kristo ang putungan at ang Ginoo.
Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag kita ni Maria ang maulay. Nagato siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansa sa krus na matay ilubong. Niadto siya sa mga nakamatay sa ikatulad lang na siya. Nisaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos ang mga hanap hanggang sa tanan. Mubalik siya ang pagkukong sa mga buhay sa mga minatay. Nagagawa ko sa Espiritu Santo, sa santos patuloy kong simbahan, sa panagamit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga salat, sa mapagbanal sa lawas sa kinabuhi at pinagpasasan. Amen. Sa hiniusag mapahiyubsanong tingog ato ang ipadangat sa amahan ng atong mga pangaliya, sa matagpag-ampo ang inyong itubag,